Police raid sa Mualboal gidudahan. Ipasusi ang kalambigitan sa kapulisan sa pagpadalipod sa drug operation sa maong lungsod. Kanhi Bisi Mayor sa lungsod sa Sugod gidakop human ng hasi. Serbisyo sa Vicente Soto Hospital gireklamo. Bata nga pasyente namatay. Duha napatay sa usa ka bala sa pagpamusil sa lungsod sa Sibunga. Pulis padayon nga nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Mga pasahero sa jeep maunasad ang tirada. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 17 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2014, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Patay ang duha ka sakop sa kapulisan sa Mualboal. Dihang kalit nga ng rak-rak ang nangabot nga wa may lintaw sa dapit sa ilang gipahigayunan og operasyon niadtong Biyernes. Mi-surrender ang usa sa mga giilang suspect kinsa nakit-an sa crime scene atol sa hitabo. Ani ang detalye gikan ni Ray Pasaporte. Gipamusil dihang padong na untang mag-inventory sa ilang nasakmit nga drogas ang duha ka sakop sa Mualboal Police nga silang PO3 Fabio Fernandez ug PO1 Alracid Jimlani niadtong Biyernes sa gabi sa Sitio Banilad, Barangay Tumunoy. Uban sa mga napatay atol sa operasyon ang ilang hepe nga si Police Inspector Edgar Labi ug upat pa ka mga kauban. Naasab sa maong operasyon ang kapitan sa dapit nga si Marvin Dio uban ang usa ka kagawad. Napahigayon ang operasyon pinasikad sa search warrant batok sa drug poser nga si Michael Aquino kinsa nakaikyas atol sa operasyon. Nasikop ang upat ka lalaki kinsa naatlang naa sa balay ni Aquino nga silang Rolly Tabanaw, Alin Ahmad, Peljan Edesa ug usa ka wa pa mailhi. Dunay nangabot nga tulo ka motorsiklo nga dunay angkas nga mga babay. Ang usa sa nagmaniho sa motorsiklo giingong gisita ni Fernandez. Apan wa magdugay, buto-buto na sa armas ang ilang nadunggan. Dungan sa pagsibat sa mga dinakpan nga dunay posas. Moto naglibwag mi, yahay mi og safety, cover. Ang akong nakuanan din sir na muna lang ako nabantayan pagawas na ako na ni paandar og motor. Nadalasab ang armas ni Fernandez hinungdan nga nagduda ang kapulisan kung mao ba kini ang gigamit sa pagpusil. Ya, ang katong gisita ni Fernandez mao na toy kuan, mao na toy among duda nga mao toy ug wala man gani siya ilugi sa iyang armas gi moy nagpusil niya kay wa man naman o nawala man yung armas sir 45 caliber ni Fernandez. Unya ang katong usa na kong sakop na ayang armas na inimim niya. Ang mga slag sa ditong na-recover na mo sa 45 so di pa nako matino sir. Dawat ang gyud nako. Kay sa pagkapulis na nila dawato na lang gyud na namo. Adlawan unta rundahon sa Mualboal Police si Aquino apan pagkahapon ni adtong Biyernes nakadawat silag impormasyon nga dunay naabot nga shabu sa target maong gipahigayon ang operasyon pagkagabi. Kanigong operation sa illegal drugs sir kasagaran mo kun ani ilimit na mo information pila lang kabuok ang makahibaw na pulis nga natay i-rate nga subject kay pag prevent siya na sir babasid na masayop na tong kauban nga makaistorya mo lake ba. Giangkon sa kapitan nga dugay na siyang nahibaw sa illegal nga kalihukan ni Aquino apan nahadlok siyang musumbong sa otoridad. Pagkabuntag ni adtong Sabado gisusi ang dapit diin daghang tinfoil ang nagpasad sa drug den. Sa akong nadunggan ko ang ginasikuan siya kanang mamligyaay po diha ba. Dulaan 20 ka pakete sa shabu, paraphernalia, wa pa matinong kantidad sa kwarta. Duha ka armas ug mga bala nga gipanag-iya ni Aquino ang nakuha sab sa crime scene. Samtang nabilanggo na kagahapon ang giilang sospek sa pagpamusil. Giila ang sospek nga si Israel Ocarisa, 28 anyos, taga Barangay Poblasyon sa lungsod sa Alcantara.
Voluntaryong misurrender sa kapulisan si Ocarisa. Gitudlo kini nga maoy suspect human na identify nga maoy nagmaneho og puha og puti nga motorsiklo. Usa sa mga motorsiklong nakit-an sa lugar. Huwag ko sa Pero sa atong hitabo, sir, naa ka sa katong crime scene, sir, sa atong hitabo. Sa itabo, sir, nakadto ka na yun. Pag-adto naman ito, huwag pa na sa may tabo yun. Kuha na. Pero ni ko na pulis, ina ko nga. Sibat na dito. Kaya ang motor, gikuha naman ng motor sa pulis. Motor, balakaw ko niya. Pag ditaw na, nabuto-buto. Giangko ni Ocarisa nga naa siya sa crime scene aron mangita sa iyang motor ug naabot siya sa maong dapit aron mopalit og drogas. Wa siya makaila sa duha ka mga motorsiklo nga nakadungan niya sa dapit. Hinungdan nga way igong basihanan ang pasangil nga duna siya'y kalambigitan sa kamatayon sa mga pulis. Masaligon si Ocarisa nga malimpyo ang iyang ngan human siya gipaubos sa paraffin test. Ingon man ang pagpariinak kaniya sa kapulisan sa iyang habig kalabot sa nahitabong krimen. Ray Pasaporte, News 5. Subay sa maong balita na ilhan na sa kapulisan ang laing duha ka mga sospek nga nalambigit sa pagpamusil sa duha ka mga pulis sa Mualboal. King Perez, Suginlimi. Pinaagi sa pag-half-mast sa Philippine flag gipadayag sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo ang ilang kasubo sa kamatayon sa duha ka mga sakop sa Mualboal Police atol sa anti-drug operation. And if and when na ay mga witnesses na makahatag no pamahayag maka-execute og affidavit na kining duha na ikalabigitan atong pasakaagihan. But we are assuring the public that we will not be resting until justice will be served for the two of our personnel who were killed. Laing duha pa ka mga sospek ang nailhan sa kapulisan sa pagpamusil niadtong Biyernes sa gabi. Matod ni Provincial Intelligence Branch Chief Rodolfo Albutra nga ilapang gitumbok karon kon ang maong mga sospek sakop ba sa grupong gironda sa Mualboal Police o igo lang nga miduaw sa maong panimay aron mopalit og drogas. Gingong nalambigit sab sa gun for hire activities ang mga sospek. Gisusi pa ang pamahayag ni Ocarisa kinsa mingong igo lang siya sa pag-adto sa lugar aron mopalit og shabu. As of now, we are helping the Mualboal Police Station in the conduct investigation, but then again, the Mualboal Police Station will be the head unit nga mo conduct. But then the headquarters will be providing any assistance that we could provide. Kay Skapo. So ato silang giahuag nga kung pwede mo surrender, no? That includes the suspect because I would like to assure the suspect o iyahang mga gidikanan na will be in safe hands, no? Kung mo surrender sila. Bisan pa nga wala pa nahuman ang full report kabahin sa kabatayon sa duha ka mga pulis giangkon sa mga kadagkuan sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo Rehiyon 7 nga adunay kahuyang sa seguridad sa pagpangronda sa mga sakop sa Mualboal Police Station ngadto sa usa ka drug den. Usa sa mga gitumbok nga kahuyang mao ang pagpangronda sa gabii. Well, actually time and again, no, amo ginang gisulti sa amo mga Cebu Police nga as much as possible kung magpahigayon ta grade i-discourage na to mo conduct og night time. Because during night time, ang atong kapulisan dili swito sa terrain and that would be an advantage to the subject of the search warrant. Pwede naman maiwasan, let us not conduct the search at night time. Okay. Yun naman ang aming normal na SOP. We can conduct the search on extreme basis lang naman, kailangan talaga. But if we could do it, let us do it at daytime. Yeah. So maybe ang security, kinaming unanim mo operations, magkinalang yung security. Even the police need security among themselves, sila. So si Colonel Gerald Banes ganyan, nag-isukutay mi, ingon siya nga there may have been relapse sa Muhatag og financial assistance ang Kapitolyo alang sa kabanay sa duha ka mga pulis. Gawas sa 56,000 pesos nga financial aid gikan sa kapulisan, hatagan sa og posthumous award ang duha ka mga namatay nga pulis. Di tuloy pa rin ang aming laban. Talagang hindi rin kami titigil. Tuloy ang aming laban. King Perez, News 5. Ipasusi pag-ayo ang nahitabo nga pagpatay sa duha ka pulis sa lungsod sa Mualboal. Ipalantaw ang anggulo sa kalambigitan sa mga pulis sa operasyon sa gidili nga drugas sa maong lungsod. Jinky Bargyo, Suginlimi.
Sakop sa sangguniang panlalawigan sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Sugbo, nagduda nga dili usa ka lehitimo nga police operation ang nahitabo sa lungsod sa Moalboal. Matod ni board member Christopher Baricuatro, nakadawat siya og report nga dili matod pa raid ang nahitabo dito sa lungsod sa Moalboal nitong Biyernes sa gabi, diin duha ka pulis ang nakalas. Ipasusi ni Baricuatro sa mga labaw sa Cebu Provincial Police Office ang report nga dunay mga pulis sa Moalboal nga protektor og drug operation sa lungsod. Na di man daw to raid. Na-appeal daw yung pulis dito. Pero wala ko sure kung kinsa dito sa duha. Na nagkagobot mo itong ipagawas sila na raid. But that is unconfirmed. Gawas sa Moalboal, ang lungsod nga grabe sab ang drug operations mao ang dumanhog ug badyan. Mipadayag siya og kabalaka nga basin og masagulan og narco-politics ang kalungsuran sa segundo distrito, humang gikataho nga gipaluyuhan sa mga politiko ang operasyon sa illegal nga drogas. Hindi ko ka-confirm pero hindi naman siya malayo. Teka ng mga drug lords, kortahan ba na sila? Siguro, maapod sila yung mga gisuportahan ng mga politiko. Jinky Bargio, News 5. Gidakop sa kapulisan ang kanhi Vice Mayor sa lungsod sa Sogod kay nanghasi sa usa ka panimay sa barangay Sambag 1, syudad sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugilini. Wa magdahom si Dean Dusado nga siya mo'y mapriso kay siya madunta ang nagpatawag og mga pulis kay giingong mibad si Johnson Clark Gerosaga nga sunugon ang panimay sa iyang higala. Mato ni Dusado nga igura siyang nanuktok sa pultahan sa lawak ni Gerosaga uban ng mga pulis. Ni-exercise ko sa akong right as citizen's arrest. My right with the assistance of the police. Base sa police blotter, malicious mischief ang sala ni Dusado kay siya mo'y nanghagis sa lawak sa iyang gireklamo sukwahi sa unan niyang pasangil. Mismo mga may responding sakop sa mobile patrol group ang nakasaksi sa pagguba ni Dusado sa pultahan sa lawak ni Gerosaga kinsa iya pang gisabligan ng tubig o gilabay og sudanan sa mineral water. Gani, makita ang kadaot nga namugna sa giingong pagpanghagis sa dinakpan. Mga pulis siya ay nagparesponde na siya nanghagis. Ipatira lang kuan. Portahan. Duk-duk po ayo, bisa na mga pulis. Yabaan ko ng tubig. Labay po ko niyag butilya sa kuan, sa tubig. Suma sa dinakban, wrong timing ang pag-abot sa mga pulis ug ang ilarang naabtan mo ang pag-abli sa pultahan ug wa ang giingong pagpanghagis ug pag-atake ni Gerosaga ngadto kaniya. Gi-question sa mga abogado sa dinakban ang legalidad sa iyang pagkasikop. Kasang trespass to dwelling ang posibleng atubangon ni Dusado gawas sa malicious mischief. Ryan Sorote, News 5. Usa ka bala nakapatay sa usa ka lolo ug iyang apo sa lungsod sa Sibunga. Utang sa drogas ang giimbestigar nga anggulo sa nahitabong krimen. Jinky Bargio, Suginlimi. Dinhi ining balay sa barangay Simala, lungsod sa Sibunga, giingong nahagba ang 70 anyos nga si Lolo Ernesto Resurreccion ug ang iyang apo nga 5 anyos nga si Mary Nicole. Ang duha gipusil sa wa mailhing mga mamumuno pasado alas 5 sa buntag ngadtong adlawng Sabado. Matud sa mga nakakita, duha ka mga lalaki ang sakay sa motorsiklo ug ang usa kanila ang mipusil sa mga biktima. Ano ninyo na kontratong tigwa? Wala man. May man tong tao. Unaangin ra gid ang bata mo. Di usar man kabala gid ang kuan. Ito ba pagkaigo ala pos di. Diretso gid sa bata gid ang kuan lead. Wala jud kay layo ko lang balay. Sa man sa kalitra. Kalitra. Tapi kay balo gid ana kalitra man sa pag-ari namo kahigda na. Ang apuhan na igo siyang dughan ug ang bala milapos sa iyang buko-buko ug milahos na ngadto sa ulo sa bata nga naglingkod. Ang asawa sa biktima nakakita sa pagpusil sa iyang bana ug apo. Nalibog ko kay nganong gipusil siya nga wala may kontra. Ang ginapuli ko ano yan napagan pa na itong bata nga gamay.
Matud sa hepe sa kapulisan sa Cebu nga si Senior Inspector Rolando Antipolo, ilang gisusi ang nakuha sa CCTV footage sa Taluot, Argao din miagi ang mga suspect human sa pagpamusil. Matud ni Antipolo, dako ang posibilidad nga drug-related ang pagpamusil tungod sa nadawat ka mga text messages sa apuhan nitong Nobyembre 12 din adunay naningil og utang sa drogas. Adunay anak si Lolo Ernesto Resurreccion nga nabilanggo sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga adunay utang sa drogas nga wa pa mabayri. Pero hearsay pa nga mao nga kuan, pero mo ni ato ang idig up gyud ang mao nga information. Doon na mga reklamo kaniadto ang mga paryentes sa mga binilanggo sa CPDRC nga nagproblema sa ibayad sa drogas nga gikonsumo sa ilang nabilanggo nga kabanay sud sa maong bilangguan. Jinky Bargio, News 5. Art teacher na palgang patay sud sa iyang panimay. King Perez, Suginlimi. Patay nang nakaplagan sa iyang mga kabanay sud sa iyang panimay si Elsa Paglinawan, 53 anyos, kagahapon sa buntag sa Villabella Subdivision sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nag-inusarang nagpuyo sa iyang balayang biktima. Din sa adlawan nagtudlo kinig art lessons. Ug matagabi adto kini matug sa opisina sa iyang igsuon nga nahimutang duol sa dapit. Hinungdan nga natinga ang mga kabanay niini kung nganong wa na kini miadto pag Biyernes. Matod sa igsuon sa namatay nga si Adelito, naabtan nilang nag-ubo ang iyang igsuon ug adunay bunal sa ulo nga gidudahang hinungdan sa kamatayon niini. Gibana-ban ang duha ka adlaw nang patay si Elsa. Duda sa pamilya ug sa otoridad nga gikawatan ng biktima. May mga kuwan sa taas, ipang bungkag man niya mga butang dito. Bungkag yun, sir? Bungkag yun. Isaka na dito sa taas. Naiwalit po nga na-apply, nagkatang na dito sa asawa. Nagduda sab ang pamilya nga ang panday kinsa maoy nag-ayo sa ibabaw nga bahin sa panimay sa biktima, may milungkab og mipatay kang Elsa. Matud pa ni Adelito nga nahibaw-an niya nga wa masweldohi ang panday sud sa usa ka semana. Wa may laing kuyog niya. Madlaw, wa may laing siyang kuyog diri madlaw. Ang last nga kuyog dito is katong panday. Naman sa panday pero wala pa namang ma-identify kung say nga sa panday kaya wala may nakailagot. So, kapog yun ang atong crime suspect? Dili, mo tayo ito last nga atong pangutanong kaya mo ito last niya nga kakuyog dito pag Friday kaya nagpanday man to dito pag Friday. King Perez, News 5. 18 ka pasahero sa jeep gitulis sa tulo ka lalaking armado sa may Barangay Terejero. Ryan Surote, Suginlimi. Naghinuktok atubangan sa Waterfront Police Station ang usa sa mga pasahero sa PUJ nga gitulis sa may Dan Benedicto sa Barangay Terejero. Gikan sa mall sa may North Reclamation Area ang 12G nga PUJ nga puno sa mga pasahero dihang dunay tulo ka tawo ang misakay. Wa magtuo ang mga pasahero nga mga tulisan ang mga lalaki. Gani natugang na lang sila dihang mibunot ang tulo og armas. Usa sa manggitiunan og pistola si Merna nga way nabuhat kundi ang paghatag sa duha niya ka mga mahalong mga singsing ug bag nga dunay sud nga kwarta. Bakit kakuan nga matulisan sila mga Wala kayo may pasahero, tapad dyan ako. Higyan sa magka. Anaan? Akong bag, tanan. Akong sing-sing. Nanibat dayon ang tulo ka mga tulisan nga yanong naglakaw paingon sa sudunon nga dapit. Unang nagpatabang sa Parian Police Station ang mga biktima apan giingong gipasa sila sa Waterfront Police diin hay sakop ang lugar nga nahitabuan sa tulis. Tungod sa kapungot nga gipasa sila, 5 na lang sa 18 ka mga pasahero ang nagpablatter sa mga presinto. Gimakak sa kapulisan nga kanunay mahitabuan og tulis ang dapit og naatlan lang gyud sa matulisan ang mga jeep de pasaroan nga dunay dagang natulis. In fact, sir, kanang mga atong alertim na modelo kanang mga barangay tanod sa Terejero magsigim na grubing area gid tamgay magrubing gid permi. So na timingan di siguro nga diagid na ning declare tulis sa mga suspect. Ryan Sorote, News 5. Gawas nga gitutukan sa kapulisan ang insidente sa pagpanuli sa dakbayan sa Sugbo. Wasab nila biyae ang pagpanakop sa mga nalambigit sa ginadiling drugas. Ganihang buntag subling nasikop ang giilang level 2 drug pusher sa Barangay Calamba. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gibanaban ang 800 ngadto sa 900,000 pesos ang kantidad sa nasakmit nga dulan 500 kagagmayng pakete sa shabu ug kapinsab sa 7,000 pesos nga cash nga halin uban ang mga drug paraphernalia, cellphones ug listahan ang nasakmit sa Cebu City Intelligence Branch gikan sa level 2 drug poser nga si Abram Villanueva.
kaganihang buntag sa Sitio Mahayahay, Barangay Calamba. Nakadawat og impormasyon ang CIB gikan sa mga residente sa dapit nga bag-uhay lang nakagawa sa Cebu City Jail ang dinakpan gumikan sa kaso gihapon sa drugas ug wa magdugay ni balik kini sa pagpamaligya. Gawas nga namaligya si Villanueva og drugas, nasuta sab sa CIB nga doon na sab kini mga tao nga maoy mo distribute sa shabu ngadto sa iyang mga suki. Kada plastic doon na ni siya markings, yan yung i-distribute sa kanabitang tao ba kay murag doon nagitaw barcode ba. Gingong makabaligya og 200 gramos matag simana si Villanueva sa ilang lugar. Mga pinakasimana taman ka ng sugodan. Buhay pa siya. Pagsuod na mo din hiba, di gid mo mahibawaan ba kay as you can see murag same bitaw. Di ka katuo ba nga inani mo'y sulod. Pero sa pagkahibaw nako nangutan ako dito sa gawas, ila ko nuning certain Marilyn Bayang. Ray Pasaporte, News 5. Girelease sa Smart Communications ang iPhone 6 dinhi sa Pilipinas ubos sa Infinity Premium Plan. Ang mga VIP members ni ini mo'y una nakadawat sa ilang bagong smartphone. Gawa sa premier services ubos sa Smart Infinity, gidalit sab sa Smart ang Infinity Lifestyle app na nagtumong sa pag-abag sa mga VIP members. Doon na niya personally assigned Infinity Management Officers ang matag VIP members 24 hours nga mao'y moasikaso sa ilang panginahanglan. Mahimong makaabag ang Infinity Lifestyle gikan sa ilang account ngadto sa pagpa-book og reservation sa mga hotel ug restaurant tibuok kalibutan ubos sa one-touch dialing hotline. Business services and solutions, yes. Travel bookings, hotel reservations, one call, and they can do that for you anywhere in the world, not just here in Manila. Exclusive ang Infinity Lifestyle app sa mga members sa Smart Infinity Prestige Plan o Premium Plan members nga mahimo ma-download sa Apple App Store o Google Play. Apil sab sa plan ang concierge service call, exclusive international services ug apil ini ang medical assistance. They can call the concierge, they can call the hotline. No need to memorize the numbers because it's all in the app. Aming prinsipyo, higit sa balita, aksyon. Gani ini pahimang no ang pag-asa na ang storm surge nga hatod sa bagyong Yolanda posibleng mo resulta pa sa pagsaka sa gitason sa bawd ngadto sa 7 meters. Taas no kami sa pagbabalita at pagbigay serbisyo. Kaya ikinararangal lang ang aming Cebu News correspondent na si Andrea Padilla na tumanggap ng mga parangal na TV Reporter of the Year at Investigative Report of the Year mula sa 2014 Globe Media Excellence Awards. Patuloy naming isusulong ang bayan. Pinagyaman ng karunungan. Saludo kami sa iyo, kapatid. Gituki kaganiha sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang budget nga gipangayo sa Office of the Building Official sunod tuig nga mikabat og 5 bilyones pesos. Malaom mo ng pangusa Obo nga paboran kini sa Konseho. Ray Pasaporte, Sugin Limi. 5 bilyones ang gipangayong budget sa Office of the Building Official alang sa sunod tuig. Lakip sa maong budget mao ang 3.8 million pesos nga isweldo alang sa pagdugang og 14 ka engineers ug architect. Gipasabot ni Engineer Jose Marie Poblete nga kuwang kayo sila og tawo mao nga kinahanglan kaayong dugangan aron mamonitor nila ang tanang tukurong edipisyo sa Dakbayan. Gawas sa kakuwang sa tawo, laing nasugatang problema mao nga duharay magamit nga sakyanan. Hinungdan nga maglisod sila sa pagmonitor sa ubang mga gipangtukod nga giingong kuwang og rekisitos. Gisugyot nilang Konsehal Margot Osmeña, Bibs Andales, Alvin Dison, Alvin Arcilia, Noel Wenceslao ug Bob Cabarubias nga dugangan og laing tulo ka sakyanan ang ubo nga gikalipay sab ni Poblete. 50 milyones pesos sab ang gipangayong gahin ni Poblete aron ipamalit og ekipo aron magamit sa pag-ayo sa mga karsada sa bukirang lugar ug drainage system ingon man paglimpyo sa mga basura nga gipanglabay sa mga namuyo duol sa kasapaan. Malaumon si Poblete nga aprubahan sa konseho ang budget nga iyang gipangayo.
ang atong trust sa administration ni Mekran mga pag-concrete yun sa mga urban roads ba, and all the barangay, mountain barangay roads ato nang i-concreting. And by the way, dagko siyang posting na sense nga we will be adopting the DPWA standards natos bukid kay ang concern nato ang safety ba. Ray Pasaporte, News 5. Laing reklamo na sab nga naglambigit sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang mitumaw human kini gipublikar sa kabanay sa bata nga namatay sa maong tambalanan nga giingong gipasagdan sa mga doktor. Andrea Patenya, Suginlimi. Nahimong viral sa Facebook ang post ni Claudine Rosina. Di niyang gireklamo ang mga sakop sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga giingong wa miatiman sa iyang kabanay nga si Jesniel Rosina, 7 anyos, nga namatay ni atong Miyerkules. Kasamtangang gihaya ang bata dinhi sa Bukirang Barangay sa Kamugaw sa Dakbayan sa Toledo. Matud sa inahan niini nga si Teresita, Nobyembre 8 dihang nagsugod og sakit ang tiyan sa iyang anak nga gidunganan og hilanat. Gidaki ni nila sa VSMMC pagkasunod adlaw ug pag-abot sa tambalanan, giingong igo ra kining gikuhaan og blood ug urine sample. Lunes na dihang gipaubos sa X-ray si Jesniel ug bisan sa hangyo sa mga ginikanan nga ipa-ultrasound kini ni atong adlawa, Miyerkules pa gi-schedule ang ultrasound sa bata. Dugang sa inahan, kay gilangan ang pagpa-ultrasound sa iyang anak, wa gyud mahibaw-i sa mga doktor kung unsa gyud ang sakit niini ug paracetamol ra ang gireseta sud sa tulo ka adlaw. Ultrasound ito nila unta. Kataas mas panahon na pagkakadlaon pag namatay ang among anak. Kadlawon spekulis. Oo. Ultrasound talo di may bawaan to lag unsa gisakit. Tido na sa among anak, kay mao giti gibati niya tiyan. Wa na makaabot si Jezreel siyang ultrasound schedule human mamatay. Tungod sa kalagot, wa na misugot ang mga ginikanan nga ipa-autopsy ang ilang anak. Ma'am, unsa may buhaton nimo ko? Sa may angay itambal na kong anak. Sakit sa tiyan sa kong anak nga. Sakit mo sa. Ma'am, paabot lang kay wala pa na makuha ang laboratory sa imong anak. Kita ka ma'am, daghan pa ng pasyente mas grabe sa pasimuha. Mo to naglagot ko kon kay abi kay di kay grabe akong anak wa nagkunkuwag may katamang lugos sa ginhawa ilang gitabang nito ma'am. Dugang sa inahan nga nahibong na lang siya nga sa death certificate sa bata, gibutang nga dengue ang gikamatyan niini ug giilisan dayon sa mga doktor ug cardiopulmonary arrest ang immediate cause, sepsis secondary to intra-abdominal infection ang antecedent cause ug acute respiratory infection ang underlying cause. Tan-aw lang murag pobre sila namo ba? Mao na dili kay sila managad. Kay mga kuan kay nga dagway mga ignorante kayo. Kuhaan unta og habig ang VSMMC pinaagi sa ilang information officer nga si Nonoy Mungaya apan mibalibad sa pagpa-interview sa pagkakaron. Sa phone interview nga wa niya gipa-record, giawhag niya ang pamilya sa pagsangat og formal nga reklamo aron ilang maimbestigar. Mausab kini ang gi-comment ni Mungaya sa FB post nga nahimon ang viral sa karon. Andrea Patenia, News 5. Sa mga kalambuan sa lalawigan sa Sugbo, BC Gobernador ginominate isip champion against trafficking in person. Samtang sa tuig 2016, mabuwak na sa duha ka distrito ang segundo distrito sa Sugbo. Juliet Hainar, Suginlimi. BC Gobernador Agnes Magpale nomidado isip usa sa mga tawo nga adunay dakong kontribusyon sa kampanya batok human trafficking sa lalawigan sa Sugbo. Ang Interagency Council Against Trafficking maoy minominate ni Magpale isip champion against trafficking in person. Mato ni Pagpale, di unta siya anda mudawat sa pasidungog tungod kay daghan pa siya og angayang buhaton isip pangu sa Provincial Women's Commission. This will already serve as an inspiration to them, and this is for them. Dili man ako. I couldn't have done it without them. Gilauman nga karong tuig 2016, mabahin na sa hingpit ang segundo distrito sa lalawigan sa Sugbo. Mato ni board member Christopher Baricuatro, hapit na ipahigayon ang final reading sa balaod nun nga magbuak sa distrito. Sa higayon nga maaprobahan, magbato na og duha ka mga kongresista ang second district karong tuig 2016. Mahimong usa ka distrito ang mga lungsod gikan sa Argao hangtod sa Sambuan, samtang lain na distrito langkuban sa mga lungsod gikan sa Hinatilan hangtod sa Dumanhog. So kung duha na congressman nato, at least ang usa ka kongresista maka-focus na gyud siya sa iyang mga programa. Juliet Hainar, News 5. Andrea, ang Vicente Soto Memorial Medical Center na nasad karon sad sa nabansiyag na sad sa ilang pangalan no nga doon na say sa malpractice.
Depende yun na, Sir Glenn, no? Moni, panawagan lang dyan sa VSMMC, Glenn. And in fact, ato mang nakahinabi ang pamilya kaganiha, ingon sila nga kung mapahimutang na nila ang patayng lawas sa ilang anak, diha na sila pursige, balik sila din sa Cebu City, gikan sa Toledo City. Okay, grabe kayo ka, layo gito ilahang barangay dito. Mo-file sila og complaint. Yes. So, mo amos na lang giawhag nga, ani na lang, ipaagi ninyo sa tukma ang proseso inyong reklamo, kay lisod mang gyud o if diha ra bitaw kakutob sa social media. So mo sa niyang matod pa ni Sir Nonoy Monggaya nga if ever gani nga naay formal complaint nga iduso, ilagyo dayon ning imbestigar diha dayon. Pero pipila naman ni ka insidente ni sa Vicente Soto na involved, no? Masulubon sa siguro nga tanawon sa administration na muna nga manginanay mga butang malikayan lang unta, no? Yes. Hopefully masolusyonan ni siya nga suliran, Glenn. Nya Andrea, 38 days na lang. Yes, hapit na. Hapit ang Christmas. Gipaibaw ni Cebu City Mayor Michael Ramaglen nga sugod karong Disyembre 1, mabatyagan ang kahayag sa mga kadalanan sa syudad kay dayan-dayan na nakilig mga Christmas lights pinaagi sa tabang sa mga negosyante. Ipatawag ni Rama ang tanang department heads sa City Hall aron maoy tahasan sa pakig-alayon sa grupo sa mga negosyante. Mulungtad ang kahayag sa kadalanan hangtod sa buwan sa Enero, diin do napay dagkong kalihukan sama sa sinulog. Usasab kapag pangandam sa maong kalihukan alang sa umaabot nga APEC Summit ug International Eucharistic Congress. Private sector public partnership. Ana gyud tinabangay both sectors. Ug maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita. Aksyon!